Nag-abot mo daw sa man, okay na mo? Katong sitwasyon na pre. Why mo magkasinat? Katong kwarta ako naghatag balik niya. Balik niya? Okay, balik okay naman. Okay na yan. Ayaw sunod pulindag. Abibiyan ako magkasinat. Abi maguna ko di ko masakpan ya, nasakpan di ko. Abi na ko magkagubot. Mabay kay siya wa mag Kay. managinot ba? Mo lagi. Mo lagi. Sakpan Sakpan may man. putin tao pod. Naginot pa. Bungkag lang pinig. Brahayam. Ako lang sila. Bunalan ko sa akong asawa. Unalan jadi ka. Day. Okay. Nung tunay akong Masilbi. 5 mil di na mabalik. Sus. Tiaw mo na. Bukutan man yan yung stat zero. Ako ibalik lang kay Snatcher nga. Bold ba ko? Butan ni snatcher. Butan ni asa. nabula ako ko ni. Snatcher butan. Ibalik lang. Salamat Chinsa ko siguro ka pre. Pero Sinsya ko ba kay. Tutpul. ang problema pre, lain ko kusbuna ko asawa. Mao jud. Kato may dili na maulian. Kato, Hindi yun mo na diyan pre. Kabantay kayo. Kuwat ko pre. Dakuan tuod. Tay. Wala, gusto lagi gihapak 2x3. Dili. Alublak jud. Dah, patay. Nagdahom ko ato yung tagubot ng brahan. Ang ko ang biliban ra ko kay mao ni snatcher ka butan. Pero at least okay na mo. Okay naman. Wala problema. Okay na, Side by side. Apir be. Kana man nindog kuan. Isod guys. Okay kayo. So snatcher niya. Manambalay, mag-abot ang pundan. Mali mayo. Buna sa asawa pre. Ano ba yato? Inuktok mo ginang usa lagi. Sa mong kabalaka. Upog na na. Why okay na? Ha? Tagaye okay na. Gaya ko na pre. Okay ra ni. Mura magna. Okay ra. Uwi ka naman lagi kayo lagi. Butal-tal lang mga agi ni. Wow, nagkontuan ra siya. Oo, tagay Yan ko, no? ang style ko. Mainom ba? Amoy inom gyapon. Ang taong hubog, di nam dawat. Wow. Sakto yun. Oo. See? Klaro kayo yung inom juice, no? Juice? Juice na mo kayo no. Oh, juice na magani. Tuda ko. Loy am ko di pre, loy ah. Na mao no. Juice may noon. Pero okay ra na yun. Amura, Hubog na, hubog na. Hubog na mo. Kung hubog pa na, di nam dawat. Ito pa, okay na siya. Okay, garo na siya. Sige, bibirahan tumayo. Lain pa yato. Katon yung pagkakuan na pre. Kwartaha pre. Yun something mo dayon pre. Sus ko nga. Ipalit na ko ito bugas, sudan, mga ibiton sa panimalay ba? Oo. Karon kay siya mo mayo kay Oo. kinawat Ilay. ko. Snatch na ko Ay ba? lagi di yung ka tinuoray Ako lang na kung kanang Ah, kuan. Ibalik. Nagpaila lagi ang snatcher butan. Pero ang ibalik yun mo. Dili Katon siya. pre yung kinumpra. Asi kumil. Kwarta girong ibalik, kwarta. Plito gyud. Abi mo karon mo kaya kinumpra. Ah. Asi kumil. Butan na lagi. Believe Ako na. Oh, kita butan kay gugod. Matag ko nimo. Sama kay. Oh, di ba? Pwede ko mo Oh, bitaw. tigap nyo diya? Ha? Oh. Oh, Pwede ra magamo. Naglum-hilom ra magkagod. lumhilom Anong kuan ba? Migo. Butan ako, sige mo lang tagay wa, pulutan. Nangita na flutan. Kana ding istorya pre. Di na Istorya man. pwede mo ipulutan. Ahang naman kinakutian. Lo. Bahak yan. Yay. Bahak. Ahang kay ba? Wara bay 7-Eleven dire. Pwede pulutan. Oh. Pwede mo sag. Magpulutan nagdambo. Pulis sugwa pre. Ha? Pulis sugwa. Okay ra nimo. Oh, na may pulutan to na dagko ihiwa. Nya ang imong tiyan, okay ra na. Hiwa re dagko. Dagko ihiwa lagi. Way kinilo. Hiwa gud hiwa humba ba? Nya usa ka ko hiwa. Ngani ka dagko oh. Oh. Humba ka ng buko ko pungunahan dagko kayo ngani. Dito ko. Sige. Yan lang. Pwede bitaw kayo bitaw. Diman Ako rin ang looy ninyo. Ganin ha. Pudisyon naman kayo na man nangita pulutan. Karon nangita na. Mo lagi. Yeah. Di, kaya ginang ako nagbuhat rin ko ninyo ba? Nga mo palit mo. Oh, Ano, iya, iya, iya. iya, mana pre no. Madugay, Sige, ang magkuhan. tinayan ni ma, nipis og mayo. Tinggal din kanae ko no. Eh, nga pre sa pulutan to. Yay. Uy, kalibo. Oh, ito ako mi. Pre, ikay mo palit pulutan Ako pre. palit pulutan pre. Kanang tinibuok na baka ha. Una ito pre. Asoyato. Di kani ngani kadakon ba? Napayato ba? Suwayin mo. Ako na snatch here, o siguro magiguay sa niya. Dili. Ah! Sure, balik ha. Balik na eh. Abaw, diskarte sa na. Balik na. Hindi pa pulutan. Nan sukli ato ni Yan uli. to lang dito. Butan. Pagsure ha. Sunod ito na rin yung snatcher nga buutan. Sayang wa dito wa. May aligig nga. Tayo, tayo. Ako ko na kasi. Ako ko na kasi. Kamay. Sumata oh. Matip. Gabi ka. Ha, kita mo no.
Ingaw. Say sinayawas Ingaw. na grabe. Kawaya pre kay Pre, sama. Oh. Kondisyon pre, ka ba? manangit ko ninyo kay murag di nang makayas lawas. Di na daw kwan. Nahubog Nahubog gyud eh. na gido. Napo bis kasili mo pre. Sili ka. Ihato na pre, ihato na. Ihato na bala. Ay ka balang Pre, Kamera na tiwas na pre. pwede. Kamera tiwas na, pre. Pwede pre. Yatod ko sa kasili pre. Naman kay motor pre. Sige, ihato na. Pre, bro. Kay buro Bala ka. gay. Hubog naman na. Manghihina. Para malingaw rin, Para kang sayaw na po na, pre. Kawanan niya kalakaw. di ani magdagsayaw uy. Na gino. Di na magsayaw. Alalay. Te. Sama ka ng aksyon og kuan. Nila ya pre kay. Pre. Ah, na ko rin ubos pre. Sorry kay pre ha. Oh. Nakalistorbo jud ko nimo pre. Na Pre, pre. ano ko agi pre? Uy. Dati mo pre. Na dia ayaw dia kay di na Asa di? mao. Sige pre. Nandan diri yo. Ah, nga pre. Hinay. Happy ka na size pre no. Sakto sa Sakit na. Sige sa pre. Ha? Hindi isa ko. Ah, sa mangi. Ayaw dia pangihi. Ano? Sangig na. Hindi ram di. Ayaw eh. Aw ato siya na siya. Bubong ka pre. Taka laga pangihi. Sus na unsa pre karon pa ka dugay na kinuyo karon magano unsam taong mura just now. Bubong na ka Ay eh. sus Mario sit. Sample be. Unsa man na? 10+10. Uy, ka simple. Binata ka mo na pre. Wag ka ba unsay kurso na human ako nya pangutanong ko mo ni mathematics simple ka na. Ya. Sus Mario sit ko mo ko. Ya pila man? Oh. 20. 20. Sus ka simple. Ya Wag ba matra. unsay kurso na human. Dapay. Sabda. Hmm. Sabda. Ge, pwede na. Sana. Sus ka na pre. Ikaribaw na sa language sa pre. Inamang mo na pre. Unsa ang Awak taong kay? kibaw. Ato ling uli. Ay ikaw. Kay baw. Oo na. Maugaw. Mini-mini de ka pre. Ikaw mini-mini. Kay baw, Ikaw mini-mini.